nga mo sa kaluy, ikaw aman, mabubuhat manunubos, Ginoo sa ngatanan, Jesus maluy kaya mo, pasayloon mo kami, asa langit dumtanaw, ilinabang kami. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasap kani. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita imong kaluy luwasa kami, Ginoo. Kristo kaluy, kaluy kami, Kristo kaluy, kaluy kami, ipakita imong kaluy luwasa kami, Ginoo. Kaloyan ang kita sa Dios ka makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ihatag sa imong katawhan ang angay pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, aron ang pagsakit sa ilang lawas magpulos alang sa kayuhan sa ilang kalag. Kini mo gipangayo pinagi sa Ginoong Kristo mong anak, nga buhi gariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo ug mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala, ug tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Hinunua, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan, maluwas ba siya? Dili nagayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyang nahimo. Busa, mamatay siya. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel,
Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyumang mga paagi maoy dili matarong? Kun ang usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kun ang usa ka taong dautan mobiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung ikaw, O Ginoo, magtimaan sa mong kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, Ginoo, magtiman sa akong kalapasan, kinsay makalabutan. Gikan sa kahilagman, nagatuaw ako kanimo, O Ginoo. Ginoo, padalingugi ang akong tingo. Ablihang imong mga dalunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, Ginoo, magtiman sa akong kalapasan, kinsay makalabutan. Kung ikaw, O Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagkatahuron. Kung ikaw, Ginoo, magtiman sa akong kalapasan, kinsay makalabutan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulo. Ang akong kalag nagahulat sa Ginoo, labaw sa mga gwardiya nga nagapaabot sa kadlawon. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa akong kalapasan, kinsay makalabutan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niya kadahutan. Kung ikaw, O Ginoo, magtiman sa mong kalapasan, kinsay makalahutay.
gikan sa masigang nga pangalod, nanunod ang tingog sa aman, maukini ang ako tanan nga iniguma, pamatian ni siya. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasa kanin, Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaw ni ka o Ginoo. Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghinganlan kuanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawong hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao, malagmit ka mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katao. Biyae ang imong halad atubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katao, ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran, ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa wes, ug ang wes mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, Kristo. Pit Senyor. Maigson ko rin ni Kristo, asay mas sayon ang pagpangayo o pasaylo sa imong kaaway o ang pagdawat o pasaylo gikan sa imong kaaway. Ha? Asay mas sayon? Sayon ang mga pasaylo. Para sa kuha, parihas lisod. Lisod ang pagpangayog pasaylo, og lisod usad ang pagdawat og pasaylo kung imong lantawon sa tawhanong panglantaw. Tungod kay ang pagpasaylo iya buhat sa Dios, usa ka balaanong buhat. Og mao na nga kung magsalig lamang kita sa atong katakos, munang maglisod gayud kita, di ba? Pero kung atong pangayoon ang grasya sa pagpasaylo gikan sa Ginoo, dili kita maglisod ni ana. Now, maigson ko rin ni Kristo, kabalo ba mo nga kasagaran sa mga tao nga lisod magpasaylo og mudawat og pasaylo? Kitang mga naasulod sa simbahan. Kitang mga naasulod sige og simba, di ba? Kitang mo'y kusog kayong maghukom sa itong isig katao. Kita mo'y lisod sa pagdawat og pasaylo, di ba? Muna ingon ko nga dili tanan nga nasa sulod sa simbahan tinuod nga nakaila og tinuod nga mituo sa Dios. Kay bisan pa og daghang mga pilgrimage nga imong giapilan, daghang mga recollections, retreat nga imong giapilan. Pero kung sa imong kaugalingong kasing-kasing wala kay intensyon, tinuod nga pagpangayog, pasaylo, pagpakighiuli sa Dios, kawang lamang. Nining Biyernes sa unang simana sa Kwaresma, ipahinumduman kita sa Dios sa pagpakighiuli ngadto kaniya, ug ato siyang ubanan nining 40 diyas paingon ngadto sa Jerusalem sa iyang kasakit,
pag-antos kasakit, kamatayon sa cross, ug of course ang iyang pagkabanhaw. Now, diha sa atong ebanghelyo, unsa man ang giingon, unsa may basihan ni Hesus aron kita makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Matod pa niya gikinahanglan nga mas mulabaw pa kita alang sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo. Unsa may problema sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo? Atong hinumduman sila mga maalamon, mga eksperto sa balaod. Pero unsa may kulang kanila tungod kay ang ilang kakulangon mao ang ilang pagkamapahitason sa ilang kaugalingon. Sa ato pa ang atong pagkamapahitason ug ang atong pagpakaron ingnon may mahimong babag kanato sa pagdawat sa grasya, sa pagpasaylo o pagsulod sa gingharian sa langit. Busa nasayod kita mga igsoon ni Kristo nga ang sala mao ang maglaglag sa tong kalag sa kamatayon, apan ang grasya ang makapaayo kanato sa mga nasilo nga mga balatian. Og tulo ka punto nga dapat natong hinumduman. Una, kikinahanglan anaa kanato ang paghinulsol, contrition, paghinulsol sa sala o sa sayop nga atong nahimo. Kay ngano man mga igsoon ko diha ni Kristo, ang problema nato, di ba? Kasagaran, mulingon ko nga, dili tanan nga nangayo ni magpasaylo og mihilak, tinud-anay gayud kana nga naghinulsol sa iyahang sala. Unsa may atong basihan nga kining tawhana tinuod nga naghinulsol sa iyang sala? Kung imong makita nga adunay kabag-uhan sa iyahang kinabuhi. Because sometimes there are people who will just play as a victim. Nga pabalik-balik lang gihapon ang cycle sa pag-abuso o pagbuhat og sala diha kanimo. Ang paghinulsol sa imong mga sala, imong paangkunon. You have to acknowledge that you are a sinner and you commit that mistakes. Imong nabuhat ka na nga sala. Ang problema nato kay maglisod kitag angkon sa atoang sala. Kusog tang mo blame sa atong isig katawo. Una giingon ba nga kung ang atong isig katawo gani masayop, mura ta og mga judges. Kusog tang maghukom, mura tag mga huwes, maghukom sa sayop sa uban. Pero kung kita gani mo'y makasala, kita mo'y masayop, mura tag mga abogado. Kusog kayo mo dipinsa sa atong kaugalingon, di ba? Diha sa sugod sa misa mingon kita, nagakumpisal ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit sa yuta. Akong sala, akong dakong sala. Pero pag uli sa balay, nakasala kasi mong bana, nakasala kasi mong asawa, maingon ka, dili akong sala, imong dakong sala, dili gayud akong dakong sala. We have this lack of humility, kakulangon sa pag-angkon sa ato ang sayop. Muna maigson ko rin ni Kristo, lisod lang tao ni mo, lisod ni mong lang tao na usa ka tawo nga naghinulso siyang sala kung siya mismo wala masayod nga siya nakasala. Now, ikaduha nga punto, gikinahanglan ang pag-ayo sa nagugba nga relasyon. In other words, there must be a restitution, ang pagbayad, ang pagpakighiuli. Why? Because nakaguba kag relasyon, nakaguba kag imahe sa usa ka tawo, nakaguba kag dignidad sa usa ka tawo, di ba? It is not enough ngayon kag nangayo kag sorry. And next, unsay angay nimong buhaton? That is why ang kaluoy, ang gugma, ang hostisya kanunay kana silang tulo mag-uban. Tungod kay dili maangkon ang tinuod nga pagpasaylo kung walay hustisya nga makabot, ilabi na sa tao nga napasakitan. Ang imong pagpangayog pasaylo ngadto sa Dios, ang imong pagpangayog pasaylo sa tao nga imong gidaot ang iyang dignidad, ikinahanglan usab nga na imong sinseridad sa pagpakigiuli sa imong relasyon ngadto kaniya. Kay kung wala, then useless. Mo na giingon nga nakasala ka sa pagpangawat, sa pagpanguha, sa pagpangurakot, tapos mangay kag pasaylo, pero ang problema ang pangutana aduna ka bay tinguha, aduna ka bay
kapasidad sa pag-uli sa imuhang gikawat? Aduna ba kay kapasidad sa pagbayad sa damage or sa imuhang gikuha nga usa ka butang? And with that, kikinahanglan mo na tinuod nga kaangayan. Justice should go together with that forgiveness. Now, ikatulong nga punto, kikinahanglan usab ang resolution. Resolution means unsay akong buhaton karon, di ba? Naghinulsol nako sa akong sala, ako nang gibayaran ang ako ang nahimo nga damage, o ang ikatulo, ang tinguha nga akong likayan, ang pagpakasala. Kay usahay mga igsoon ko rin ni Kristo magbalik-balik ng gihapon ng atong sala. There's always a pattern. And in this ning panahon sa Kwaresma, we are being asked to break that pattern. Siguro, mga igsoon ko rin ni Kristo, atong pangutan atong kagalingon, unsay akong paborito nga sala, nga ginabalik-balik na ko og himo, nga maglisod ako sa paglingkawas niini. And with that, sa unsang mga panahon, oras o sitwasyon nga ako magbalik-balik sa pagbuhat sa maong nga sala. And with that, you have to free yourself. Iba na kay nomdom mo during sa pagpangumpisal or human sa kumpisal, ingon ng pari, lakaw og likayin na ang pagpakasala. Sa ato pa maigsoon ko ni Kristo, kikinahanglan ng atong cooperation, ang atong effort sa paglikay sa sala. Bisan pag mingon kita, Father, tao ramang ko, Father, makasasala kita, tinuod ka na. Pero dili, walay imposible sa Dios kung atong pangayo ng iyang grasya sa paglikay sa susamang sala. Unta, ang atong pulong o ang atong buhat should be consistent. Ang atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño sa kanunay sa pagpadayag siyang pagpasaylo diha kanato, kita usab unta mahimong instrumento sa pagpasaylo ngadto sa uban, aron kita makaangkon og kahapsay og kalinaw sa atong unahuna og kasing-kasing. Amen. Tali sa mga katawhan karon, daghan kayong mga kapaitan og pagdumot, panagbingkil og panag-away. Pangayon nato sa Dios ang gahom sa pag-ayo ug paghiuli, og mag-ampo kita, Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga ang simbahan mamahimong instrumento sa pakigiuli, sa pasaylo, sa pag-alim og sa kalinaw sa mga nagkagubot og nagkagubat nga mga katawhan og mga kanasuran. Mag-ampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mupasiugda og mga programa nga mopalambo sa hustisya, sa kalinaw og sa kayusahan tali sa mga katawhan. Mag-ampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga likayan nato ang pagpanimalos, ang pagpanlupig ug ang pakig-away tungod sa managlahing mga panglantaw ug mga gituan. Mag-ampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga kitang tanan magkat-on sa pagpasaylo sa kinasingkasing gayon. Mag-ampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o mapabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga imuntang isipon nga takos o nga puslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga matuon nga nangamatay, sa hingpit mahinluan sa ilang mga sala, o mupaambit na sa kalinaw o kalipayng tunhay, dito sa langit mong gingharian. Mag-ampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong
Kining tanan among gisalig gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagambo kamo araw ng ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alang sa pagtahi bagimayan sa iyang ngalan, alang sa pagkapaslanan sa tibuok ni ang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluloyon kining mga halad, ikaw nga nagbuot nga mapuypoy pinaagi niini, ug nga madangat kanamo ang kaluwasan, tungod sa imong gamahanang gugma kanamo. Kinong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maala sa kanimo, Ibayang yung mga kasing-kasing. ang ipayon natin sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, hangay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among makasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, di sa kagahuman, puno ang langit. Sa imo himaya, Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigun ang nagagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos, gayon ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo mipikas og mihatag nining adto siya matinun-an og miingon, dawata kini nga tanan og kan-a, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni nga to siyang matinun-an og miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kanyo alang sa tanang mga tawo, aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik na naghihintay. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip ngayon nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, o sa tanang makaparian, reliyoso, reliyosa, o mga laiko. Hinomdom usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi namong gihandom nining santos kamisa karon. Malaomon nga banhaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy ikaming tanan, himwa kami nga ayan nga makaambit sa kanawing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa mahanong katong Dios ug busa, mangahas kita sa pag-ingon. Ama namuhan na sa mga langit, pagdayon ang iyong alat, buabot ka na mo ang imong gingharian, matumarang imong pagod, dinisay tamayon sa langit, ang ngalan namo sa matalaw, ihatag ka na mo arong adlaw, upasayloa kami sa mga sala, mayngon nga napasaylo kami sa mga salakan namo, ug di mo kami tugyan sa panulay, tinunuarawas sa kami sa dagutan. Mangaya kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo managarian, kamang himaya, hangtod sa kahangtulan. Ginoong Kristo naging ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasakar. Ipakita tang panaginig sunay, panagdaig. Kudaru sa Diyos nga nagawagdan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kudaru sa Diyos nga nagawagdan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagi kami sa kalinaw.  Kay mo managarian, kamang himaya, hangtod sa kahangtulan. Amen.
Igsoon, kinima ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mukalawat kanimo, apan ipambulong lamang o mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato og sa tong tibuok pamilya. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nga among pagkalawat mag-uli unta kanamo sa bag-ong kinabuhi ug human malimpyo sa sala magdala kanamo sa among kaluwasan. Kini gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangalia ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman. Tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among unahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamilis sa langit, sa kamuboda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha,
mga kalibog ug mga panulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman, O Santo Niño, tabangi kami. sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo, O Santo Niño, tabangi kami. kung ang tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot, O Santo Niño, tabangi kami. magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami magigugma kanimo sa pugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magpaton kanunay sa kahadlok ug sa magugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatia ang among mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o ginabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. og manalangin kaninyo ang labang makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, panglako kamong dalang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!